Morning guys. Sunod na to ng isa. Okay. Sir, unsay buhaton sa sip-sip nga kauban sa trabaho? Ha ha. Katawa pa ka ba? Katawa-katawa lang ka pero murag gagool lang ka diha. Bitaw, matingal lagi ko ani pod guys. Gikan man gid puguan ng kuan. Kumpanya ba? Nanarbaho man sa tapod. Matingala ko naagid sila gyud. Ga-exist ba? Ya, mo balhin na sad kog lain kumpanya. Oh. Nagyapon. Nya natingala ko sugod kag bulingon sa una, ni gikan ni matawana nga. Sa may inahan ni managhan man. Nya kung balikan ako akong pag-eskwela, nagyapon na sila. Na oy. Bisan sa pamilya naa na sila. Og ang pangutana diha karon kung unsay atong buhaton na nila. Oh, mo na yung pangutana karon. So, ina ni akong ibuhat. Pwede ni mo ni kopyahon. Ang sip-sip nga word, di ba gidouble? No, double no. So, akong ibuhat ana, gidouble pud na ako akong trabaho dito sa kumpanya. Oh, wala ko nagmain ana nila. Sip-sip, wala. Gihimo din ako na silang motivation pag makita na ko na mga tawhan na double din akong trabaho. Okay, kung makita na ko na na sila oh. Murag kamata ko ba double gyud. Kayod yun. Unya gilikayan ako ang pakig sharing bitaw sa ideas kay kana bitong na sa trabahoan naman tay diskarte dia kana bitong naginahitabo gina sa kuha. Oh, before meeting, istorya mi mga engineer man mi ato nga kuan grupo. Yan itong kuan ba yan na mga sharing of ideas ba. Paabot sa meeting na nakurat ko. Yan na si boss nga unsay buhaton na ni. Taas dito isa. Nga ni sir mo na itong buhaton niya. Ako nang gaingnan sa neighbor na unsay buhaton. Kuya. Ako nang kuyawan. Hindi mag-ato to. So mo to kapantay ko. Ikaw agay. Murag lain galing ni o balhibo ng isa. So, wala lang. Sunod meeting, na naman po kuha ni sir. Na siya gi-offer nga project. Dako-dako nga project. Nga, kuha na to. 200,000 liters nga water tank. Nga, steel structures. Nga, elevated siya ba? Nga, na, meeting na. Inaana din tong sir nga. Kinsay, kuhan. Udala ni. Igihatag mo din sa kuha. Kung nga, ay sa sir. Mutana sa tag ginsay kay bawa ni kay ako sir mo prangka ko kay ako guys pag dili kay ko kabisado sa usa ka butang di sa ko pataka og nang dasmagwa okay mechanical biya niya civil biya mi dili kay ko ana sir ana din siya nga naglisod ka ana ba ana ba marag gusto kay siya magpataas bitaw siya mga ate kay ba naglisod ka ana nga dali na kay karon computer generated na ta. Ko mayo ko nga nasa tukar sa niyo. I-design na natay stad garon. Ko nga ana din ko ni sir. Ko nga sir. Salamat kay sir kay gi-offer nimo sa kuha pero kadungog maga sa iyang kwan sir. Ako din pasa dito. Pasalamat ko kay nakakauban kog maayo sir. Kay mo alalay ko ani pohon kung aron makaibaw sad go ana sad go. Kay mo marag master kay sir oh. Okay. Computer generated na gunta karon. Pero ako sir, ako silang gingnan. Dili na ko na kaya nun, wala tay gamit. Unang-una, wala tay binding machine. Wala tay boom truck. Wala tay mga gamit ba nga atong ipatukod ng steel. Siya dali ray na, uy. Ako nagdala ko 1 billion project. Kaya kini. Patay gini ron. So akong, gipa na nabutang gid nga napasa gyud. Nabutang gid sa iya. Nya. Atong ilagtod ang istorya, only to find out, nga di man di siya kamao mo structural. Katong gingon niya nga staad, igo ra man di siya kay baw ba nga staad ang ana sa software. Pero ang pag-operate ato mo yung problema, di man di siya kay baw. O niya, pagarpar kayo. Wala, nabulsa gid siya ni boss. Na, kalois gino, 1 month ragid po siya nagka-jote. Sige, may siya panilngan. Wala siya. Likay gyud. Kaya ako, gilikayan niya na sa una. Wala na ko siya awaya. Pero ako rin pong gialalayan nga wala ta ka nagkuan bay. Wala ta ka nagingon nga kaya nimo ning butanga nga dili day nimo. Ako ra po nagalalay sa design pag implement di gi-outsource na mo kay di wa man mi gamit. So inana siya likay lang niya ayaw lang awaya. Kay nay mga tao gid nga gusto mo angat ba nga sa istorya kay
kumo na sila guys nga dili doers ba, more on kritiko lang na sila, more on talkers, ano ba, marag kuwang gid sa kulang gid sa pag doers ba mo na. So gilikayan niya, mabot ang panahon nga giduble, balikan na to sip giduble na ko akong trabaho. Mabot ang panahon nga kanang mga sip mahimo na mo na ikaw na magsugo ana kay ma-promote man ka. Tinuod na ma-promote kay dili nimo na imahin ma-promote ka kay kung akon boss na mga karon. Kung kisa tong makaginansya ko mo ya kung kanoy. Dili tong maay kay mistorya nga naa ka. Mahibalan man na nimo. Magpabantang-bantang din na sila nga kuan. Nga murag makita ni boss ana. Pero sa trabaho diha man nato makita ang performance. Ayaw ka gool, dobliha nga imong trabaho. Mora na technique ana. Onya pag madoble na nimo imong trabaho, baliktara dayon ang sip-sip. Pis-pis na dayon na sila, ya, pis-pis. Dugay na kay basakan, pito-pito ra gyapon. Nginana ra na kog dala kay magbuol man ka. Oh, ana, sugoon sa nimo, nana sa mga pis-pis. Sugoon na nimo mga pis-pis. Magatawa lang na. Pero ang bottom line na dublihay imong trabaho. Dako kag paingnan na sa kumpanya, basta kay mo kayod lang. Oh, niya. Umabot din ang panahon nga kanang sip-sip or pis-pis mahimo ng murag mapasalamaton ka na nila ba. Oh, maabot ng panahon. Ako, dako kay kog pasalamat ana nila nga na-exist na sa kumpanya kay kung wala na sila, wala ko sa akong gibutangan karon. No, mana siya. Ano technique ana, himoa lang ging motivation na sila. Kay naa gina bisanasa ka magpaingon. No? So I hope kanang nakagawa kagaway. Balik pis-pis himoa na ng pis-pis. Salamat kay Gabos pagpadala.